daang tugong kakaliwatan, nagunang mga tao hitabo og mga isyo. Adunay mga tumong sa itong paghisgot nini. Una, paghatag sa mga mapil og pangkinatibuk ang pagsuhid sa Biblia og sa mensahe nini. Adunay mga tumong sa paghisgot nini. Una, paghatag sa pangkinatibuk ang pagsuhid sa Biblia og sa mensahe nini. Ikaduha, paghatag og dugang kaikag pagbasa sa daang tugon. Ikatulo, pagpaamgo sa kaminungdanon sa daang tugon, labi na sa pagsabot sa bag-ong tugon og istorya sa kaluwasan. Niya kita karon, ang atong karon nahilambigit sa kagahapon. Unsay nahitabo sa miagi naghatag og impluwensya sa atong karon og sa unsay mahitabo sa maabot. Sa atong pagtuon sa Biblia, atong nasayran nga ang Biblia gilangkuban sa daan og bag-ong testamento. Ang testamento mao'y kabilin nga bahandi nga atong napanunod. Manguykoy kita karon og mga bahandi gikan sa daang testamento o sa maabot nga mga higayon sa bag-ong testamento. Una, ang bili sa mga nangagi. Kitang tanan tingali gusto og mahulagway og handumanan. Nganuman, tungod kay gusto natong mapreserbar ang miagi aron magpabiling buhi sa atong panumduman. Kung unsa kita karon, may sumpay sa miagi. Nagsulti kini mahitungod sa atong pagkakita. Dili ikatingala nga gusto natong subayon ang atong gigikanan. Kanos akita na tao, gusto natong mailhan ang atong kagikan. Alang kanato ang family tree nagpadayag og daghan mahitungod sa atong kaugalingon. Usahay ang atong mga apuhan, madungga nato nga moingon, liwat kayo siya sa iyang uyuan. Bisan kung dugay na siyang nangamatay, atong masayran ang ilang nangahimo ilabi na alang kanato. Ang mga suglanon sa ilang kinabuhi, gipasa nganhi kanato. Gibuhi nato sila sa atong panumduman, kay nasayad ta nga kun wala pa sila, lahi ang hulagway nato o ang atong nasod karon. Ikaduha, ang atong Kristiyanong kaagi. Isip mga Kristiyanos, ang atong kaagi dili matapos sa atong family tree, o bisan sa kasaysayan sa atong nasod. Mas layo pa kayo ang kutay nini. Ang Kristyanismo nagsugod sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus kapin sa 2000 katuig ang milabay. Apan ang pundasyon niini nagsumikad sa sinugdanan sa kasaysayan sa daang testamento o gikan pagayod sa sinugdanan sa tao o sa kalibutan o sa magbubuhat ang Diyos mesmo. Kung buot kitang makasabot sa atong kaugalingon, kinahanglan ang pagbalik-lantaw sa nangagi. Kung buot kitang masayod sa atong pagkakita, isip mga Kristiyanos, kinahanglan mulingi kita sa atong Kristiyanong tradisyon. Usa sa labing importanteng tinubdan niining maong tradisyon, mao ang Biblia. Kumusta ang atong kahibalo may tungod sa tradisyon sa daang kasabutan? Unsa ka pamilyar ang daang kasabutan alang kanato? Gibasa ba nato kini? Giisip bagid nato kini nga importante? Sa tong pagtuon, atong nasayran nga ang daang kasabutan nag-andam sa dalan padulong sa bag-ong kasabutan. Maghatag kini og mopatin-aw alang sa pagsabot sa bag-ong kasabutan. Mas masabtan nato kining kamatuoran samtang nagapadan kita sa atong pagtuon. Una, susihon nato og tan-awon asa kutob ang atong nahibaluan. Una, pagbalik tukod o reconstruction sa Old Testament. Sa dapit din kita nagpuyo ganahan tang mulingkod tapad sa atong katigulangan nga magsugilon sa atong pamilya. Sa X, anak ni Y, ang asawa ni Z, kinsa mao ang imong iyaan o uban pa. Atong himuon ang susamang pagbansay. Tan-aw nato pilay atong nailhan sa mga inila o dagkong tao sa daang kasabutan. Atong ilista ang 7 kalabing importanteng hitabo sa daang kasabutan, ang mga personahe ug ang ilang nahimo. Sa prehistory, pagmugna. Anaa, ang paghisgot ni Adan og Iba, Cain og Abel. Sa mga patriarkas o pagsugod sa Israel, atong madundan si Abraham, unya Isaac ug Jacob. Sa Exodus, nga maong paglingkaw sa katawhan sa Dios, atong madumduman si Moses o si Aaron og Miriam. Diya sa conquest o ang pagpuyo sa yutang sinaad, atong madumduma dinhi si Josue, ang mga maghuhukom, si Samson. Ang gingharian
o politikanong estado atong madumduman dinhi si David og Solomon. Ang exile o pagkagiw ang atong madumduman dinhi ang servants of Yahweh. Unya ang post-exilic times o domination, ana ang paghisgot sa anak sa tao, atong hisgutan ang labing importanteng hitabo. Kung maadto ta sa usa ka dapit sa unang higayon, mangita ta og landmark og ato kining sa uluhon kay makatabang kini pagdumdum sa atong giagian nga makabalik ta sa atong gigikanan. So sama nini ang atong himuon nga pagsusi, pamalandong sa daang kasabutan kung unsa ang mga highlights niini. Ang mga tao nga nahilambigit nini og ang kalimbigitan sa Dios nining maong mga panghitabo. Una, ang prehistory, sa wala pa ang kasaysayan. Ang suglanon sa pagmugna sa kabuhatan og ang sinugdanan sa tao mo'y pasiuna sa kasaysayan sa kaluwasan. Ang Diyos nagmugna sa kalibutan, Genesis Kapitulo 1 hangtod 11. Ang tanang gihimo sa Diyos maayo. Ang tao mao ang kinapungkayan o kinatasan sa kabuhatan. Ang unang lalaki mao si Adan ug ang unang babae mao si Eva. Ang tao niadtong panahon na suod sa Dios. Panagiusa, kalinaw o kalipay mao ang hulagway sa paraiso. Ang tao higala sa Dios, kaabag og kauban diha sa kabuhatan. Pero ang tao misupak sa Dios. Si Adan ug Eva buot makigtupong sa Dios. Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 13. Tungod niini, nabugto ang relasyon tali sa Dios og sa tao. Miresulta ang pagabuak sa tao. Genesis Kapitulo 3, versikulo 16 hangtod 19. Ang sala nakapalayo sa tao sa Dios og sa uban, sa kinayahan og hangtod sa iyang kaugalingon. Pananglitan, Cain ug Abel. Sa Genesis Kapitulo 4, versikulo 1-16, Noah ug ang lunok. Genesis Kapitulo 6, versikulo 5, hangtod Kapitulo 7, versikulo 24. Turi sa Babil. Genesis Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 9. Bisan pa nining masulubon nga suglanon, doon naghihapoy malili nga liso sa maayong balita. Ang Diyos nagsaad nga magpadala og manluluwas. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15. Ang kasaysayan sa kaluwasan nagsugod dinhi. Ikaduha, mga patriarka. Diha lang sa pagbalik ngadto sa Dios nga ang kalinaw og panagdugtong sa Dios og tao mahibalik. Yang gipili og gitawag si Abraham aron paghuman sa iyang saad. Si Abraham mao ang amahan sa piniling katawhan ug mahimo siyang panalangin sa tanang nasod. Genesis Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 13. Ang Dios naghimo sa kasabutan uban ni Abraham. Siya mao ang Diyos ni Abraham o sa iyang kaliwatan. Nahimo ang bugkos tali sa Diyos o sa tao. Ang nabugto nga relasyon padulong na sa pag-alim. Ang tawag sa Diyos nagkinahanglan og tubag. Gibiyaan ni Abraham ang iyang balay, mga ginikanan, kasiguruan og uban pa. Ang naghatag og kulugan sa iyang panaw, tibok kinabuhi, mao ang iyang pagsugot og tibuok pagsalig sa Diyos. Apan ang iyang pagtuo gisulayan una. Una ang iyang asawa nga si Sarah nalanday, wala manganak. Ikaduha, ang iyang anak nga dugay nang gipaabot si Isaac, gipangayo sa Ginoo aron ihatag agig sakripisyo diya sa pagsunog. Apan wala kini ipadayon si Ginoo kay si Abraham mao ang mahimong amahan sa katawhan sa Israel og uban pang magtutuo. Ang sugilanon ni Abraham mo'y sugilanon sa saad nga gihimo sa Dios o sa pagpaabot ni Abraham o sa iyang mga kaliwat. Kini ang kasabutan, ang gibasihan sa paglaom nga gipasapasa gikan sa una nga kaliwat ngadto sa sunod nga kaliwatan. Genesis Kapitulo 22, versikulo 18. Genesis Kapitulo 26, versikulo 4, Kapitulo 28, versikulo 14, Kapitulo 39, versikulo 9. Ikatulo, ang Exodus. Ang makaliwat ni Abraham misanay didto sa Ehipto. Sa kadugayan na usab ang sitwasyon. Isip mga dumuduong, gihimo sila mga ulipon. Exodus Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod 14. Asa naman ang saad sa Diyos ngadto kang Abraham? Sa kinalisdan og labing tulom nga panahon, ang Diyos nanginlabot. Sukad masukad, wala pa makasinati ang katawhan sa Israel sa iyon kadako nga gahom, presensya og makaluwas nga mga buhat sa Dios.
Atong hisgutan ang tawag ni Moises. Gitawag sa Dios si Moises, Exodus Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 17, o gipadayag ang iyang ngalan, Ako mao ako, Yahweh. Nadungog niya ang hilak sa iyang katawhan, nakita niya ang ilang mga pag-antos. Gitawag sa Dios si Moises sama kang Abraham, aron ipatuman ang iyang Dios nung plano. Giatubang ni Moises si Paraon, og nangulo sa katawhan sa Dios paggawa sa Ehipto. Ikaduha, ang napulo kadangan. Si Paraon dili buot nga mobiya ang mga Israelita, gipadayag sa Dios ang iyang gahom pinaagi sa matimaan o katingalahan, signs and wonders. Siyam kadangan ang sunod-sunod nga hitabo. Exodus Kapitulo 7, versikulo 8 hangtod 10, Exodus Kapitulo 7, versikulo 8 hangtod Kapitulo 10, versikulo 29. Nagmagahi si Paraon apan sa ikanapulo sa kamatayon sa mga panganay sa Ehipto, misugot na nga mobiya ang mga Israelita sa Ehipto. Gipalingkawa sa Dios ang iyang katawhan, hangtod karon gisaulog sa mga Israelita kining pangilin sa pagsaylo. Feast of Passover, paghinumdum sa maong hitabo. Ang kamatayon misaylo sa mga anak sa Israel sa milagruso nga paagi. Exodus Kapitulo 12 hangtod 13. Ikatulo, ang paglabang sa dagat. Samtang nagmaya ang mga Israelita tungod sa ilang paglingkawas sa kaulipnan sa Ehipto, sa wala madugay, ilang nakita nga naipit sila sa nanggukod nga mga karwahe ni Paraon. Asa naman sila padulong? Unya nauga ang tubig sa dagat ug nalumos ang mga Ehiptohanon nga naggukod kanila. Exodus Kapitulo 14. Ikaapat, ang panaw sa disyerto. Ang Diyos nag-uban sa mga Israelita didto sa disyerto. Panbisan sa iyang presensya, natayog ang pagtuo sa mga Israelita tungod sa kagutom ug kauhaw nga nasinati. Gihatagan sila sa Dios og pagkaon og tubig. Katulo ang mga Israelita gitintal og katulo usab sila napukan. Ikalima, ang kasabutan didto sa Sinai. Ang Dios naghimo og kasabutan uban sa iyang katawhan. Gihatagan niya sila og napulo ka sugo. Exodus Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod 17, Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 6 hangtod 22. Ang Israel napili nga katawhan sa Dios. Sukad ni adto, nagpuyo sila subay sa mga sugo o kabubuton sa Dios, kung dili pa ang panalangin mahimong tunlo. Ikaunom, ang arka ug ang tabernakulo. Gitapos ang libro sa Exodus sa istorya sa pagbuhat og arka ug ang tabernakulo. Ang Diyos nagpuyo taliwala sa iyang katawhan, yang gipahimutang ang iyang gingharian dinhi sa yuta. Ang hitabo sa Exodus mo'y sentro sa tibok daang kasabutan. Ang tradisyon ini naisulat usab sa basahon sa Levitico, Numero o Deuteronomio. Kanunay kining gisgutan sa ulahing mga sinulat. Ang ikaapat nga itong pagisgutan, ang pag-ilog. Namatay si Moises sa wala pa mahidangat ang katawhan sa Israel sa yutang gisaad. Mipuli kaniya si Josue, kinsa maoy nangulo sa katawhan ngadto sa yutang gisaad sa mga patriarka. Exodus Kapitulo 23, versikulo 23 hangtod 33. Josue Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod 4. Ang 12 ka tribo miokupar sa Kanaan. Naghimo sila og pundok nga naghiusa tungod sa relihiyosong bugkos o kumun nga pagsimba. Ang ilang pamuyo dako og kausaban. Kinadto naglantaw sila karon aduna na sila panahon sa panginahanglan. Gilibutan sa langyaw nga impluensya ang ilang pagtuo ug pag-unong kang Yahweh kanunay gisulay. Giingon nga ang kasaysayan nagasubli siyang kaugalingon. Kining maong panahon mo'y kasaysayan sa sala og pagsilot, pagbasol og kalingkawasan. Maghuhukom Kapitulo 3 versikulo 7 hangtod 11, Kapitulo 3 versikulo 12 hangtod 15, Kapitulo 4 versikulo 4, Kapitulo 6, versikulo 1 hangtod 6, Kapitulo 10, versikulo 6 hangtod 10. Ikalima, ang gingharian. Ang 12 ka tribo sa Israel, bukas sa atake sa ilang mga kaaway. Gibati nila ang panginahanglan sa paghiusa, nangay sila og hari. Ang uban wala mahimuot niini. Kung ang Diyos mao ang Ginoo sa kasaysayan, nganong kinahanglan pa og tawhanong hari. Apan ang gipangayo gihatag, gidihugan si Saulo nga hari ni Samuel, ang katapusang maghuhukom. Si Saulo wala makapimuot sa Dios.
Si David ang misunod kang Saulo, nahimo siyang labing dako og pinangga kaayo nga hari sa Israel. Nailhan siya tungod sa iyang pagkasuod sa Ginoo. Ang iyang pakighigala sa Dios ug ang iyang espiritualidad mabasa sa basahon sa mga salmo. Bisan dili siya ang nagsulat sa tanang salmo, apan siya ang giila nga magsusulat nini. Si David dili hingpit nga tao, ug wala siya mahilikay sa pagtul-id, pagbadlong sa Dios kaniya. Gitan-aw siya nga ideal nga hari, usa ka propesiya sa maabot nga Mesiyas gihatag sa ngalan niya. Ang imong balay ug ang imong gingharian mulungtad sa kahangturan. Ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 16. Si David gipulihan ni Solomon, ang gingharian na bahin sa duha. Nining higayuna, mibarog ang mga propita ug misulti sa ngalan sa Dios. Mahinagbo nato ang mga ngalan nila ni Amos, Osias, Isaias ug uban pa. Nagpahinumdum sila sa katawhan mahitungod sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban kanila. Gipasidad-an nila ang katawhan kung unsay mahitabo kung dili sila mamati sa Ginoo. Apan wala mamati ang katawhan, ang gingharian sa norte, Israel, napukan. Si Jeremias, Nahum ug Habakuk misulay pagpasidaan sa gingharian sa Huda sa susamang dangatan. Apan ang katawhan wala mamati. Ang gingharian nagkunob ug napukan. Ang taho mahitungod niining masulub-on nga kasaysayan makita sa mga basahon ni Samuel, 1 ug 2 nga mga hari, kronikas ug mga propita. Ikaunom, ang paghingilin. Ang katawhan gihinginlan sa yutang gisaad, ang hari gihukasan siyang gahom, ang templo nagunob, sa laktod ang tulo ka haligi sa ilang pagtugi kuha gikan kanila. Wala na sila yuta, wala na sila hari, o wala na sila dapit sa pagsimba. Ang ilang pagtuo na tayog o nagahagit, nangutana sila, hain ang Dios, nganong wala man niya kita panilipdi. Mas kusgan ba ang ubang mga Diyos-Diyos kaysa kaniya? Ning lisod nga panahon sa krisis, ang katawhan na aghat sa pagpamalandong, panahon sa paghinlo, panahon sa pagsusi sa kidladman o pagsukod sa pagtuo. Nawala kanato ang tanan nga atong gibatunan gawas sa labing mahinungdanon, ang Diyos uban kanato. Ang iyang pulong nagpabiling buhi, ang Diyos padayon nga namulong. Ang pagtuo nagpabiling buhi samtang nagpadayon kini sa pagpuyo sa makasing-kasing ni adtong nagatuo. Ang kaguol og kadulom nahimong paglaom. Ang mga propita sama ni Ezekiel og ikaduhang Isaias nagpahibalo sa umaabot. Ikapito, ang panahon human sa pangilin. Pinaagi sa Diyos nung panabang, ang katawhan sa Israel gitugutan nga mahibalik sa ilang Pinoyanan. Kadto mao'y makapabuak sa kasing-kasing hitabo. Hinay-hinay nilang giayo ang nangaguba, si Esdras og Nehemias, sa paghimo pag-usab ilabi na sa templo. Ang mga propita sama nila ni Hagyo, Sakarias, ikatulong Isaias, Joel og Malakias, namulong sa pulong sa Dios alang sa ilang partikular nga sitwasyon. Gikan ni adto ang Israel na ilalom sa pagdominar sa kutay sa mga langyaw. Human sa Persian Empire sa mga tuig 538 to 333. Misunod ang Greek Empire sa mga tuig 333 to 63. O sa ulahi ang Roman Empire sa tuig 63 hangtod sa panahon ni Jesus. Panahon sa pagdominar sa mga Grigo o sa paghari ni Antiochus IV, ang katawhang Hudiyo nakaengkwentro og laing dako nga krisis. Ang ilang pagtuo mismo kang Yahweh gihulga. Ang matag usa kinahanglan mo sa likway siyang pagtuo kumbot siyang mabuhi. Gibati nila nga wala sila'y gahom at tubangan ning makalilisa nga paglutos. Ang kogmaon daw walay paglaom og desperado na sila sa ilang ugma. Ning higayon na usab, mas milawom ang ilang pagpamalandong sa Dios. Silang pagbalik lantaw sa miagi, nakalili sila sa maabot. Ang Dios nga nagmugna sa kalibutan, magbubuhat. Mora nga Dios nga nagluwas kanila sa kalipdan sa Ehipto, manluluwas. Mora nga Dios nga Ginoo og magbubuot sa kasaysayan. Mabot siya uban ang himaya o gahom aron magdumala sa tibok universo. Bulat sila nga nagmalig-on sa ilang pagtuo og nagpabiling mamnungon sa Ginoo. Usa ka prominente nga figura nga nilambigit sa katapusan sa panahon mao ang anak sa tao, Daniel Kapitulo 7. Diha kaniya
ihatag ang soberensya, himaya o gingharian, ang mga tao sa tanang nasod mo adlagad kaniya, ang iyang gingharian mulungtad sa kahangturan. Atong nakita nga ang daang testamento padayon pa. Usa kini kakasaysayan nga wala mahuman o nagpaabot sa kinapungkayan niini. Sa panahon tapos ang paghingilin, kus ganon kayo ang pagpaabot sa Mesiyas. Ang maong pagpaabot nagsugod sa lalaing porma. Nagpangita kini og tubag ning musulod nga mga pangutana. Hayna ang saad nga gihatag kang Abraham. Hayna ang anak ni David. Asa naman ang Mesiyas? Kanus aman ang paghukom. Ang sunoy mo tuktugaok aron pagpahibalo sa pag-abot sa bag-ong adlaw. Sa samang paagi, ang pagpaabot sa Mesiyas nagmantala ug nag-andam alang sa kadlawon sa kaluwasan. Atong hisgutan ang tulo ka importanteng tema sa mensahe sa daang kasabutan. Ang Biblia usa ka sugilanon sa gugma talit sa Dios og sa tao. Gihigugma pag-ayo sa Dios ang katawhan. Ang tao kanunay napakya sa tibuok nga pagtubag sa maong gugma. Bisan pa niana, ang Dios walay hunong sa paghimo o mga pamaagi aron mahiuli ang nabugto nga relasyon tali kaniya og sa tao. Ang mensahe sa daang kasabutan mahimong sumadahon ubos sa tulo ka tema: kaluwasan, kasabutan ug saad. Una, ang kaluwasan. Atong nadungog ang mga pulong: manluluwas, Mesiyas, kagawasan, panalangin ug uban pa. Ang Dios buot muluwas sa katawhan gikan sa wala magkamao niyang kahimtang. Ang tumong sa kaluwasan mao ang pagpabalik sa katawhan ngadto sa Dios og pagpakighiusa uban kaniya og sa isig kaingon. Ang daang testamento nagtug-an kanato giunsa pagbukad ang Dios nung plano sa kaluwasan gikan kang Adan ngadto sa panahon tapos ang paghingilin. Ikaduha, kasabutan. Ang sala nakabugto sa relasyon tali sa Dios og sa tao. Ang Dios naghimo og makasabutan uban siyang katawhan aron masumpay ang bugkos nga naputol. Naghimo siya og kasabutan uban ni Adan, uban sa Saad, uban ni Abraham og sa iyang mga kaliwat og sa piniling katawhan didto sa bukid sa Sinai. Ang tao kanunay mabuhion ni ini mga kasabutan. Ang Dios naghalad ni ini balik-balik ang pag-ampo sa Eucharistia. Fourth, dayon nagsaad siya og bag-ong kasabutan, usa ka kasabutan nga malungtaron. Ikatulo, ang saad. Sa dagang higayon ang Dios naghimo siya og saad kang Adan, kang Abraham, kang Moses, kang Josue, kang David og sa katawhan sa Israel, pinaagi sa mga propeta. Ang tao sa pagtumoy tao sa paglaom, ang daang kasabutan natapos sa usa ka sugilanon. Sugilanon sa paghulat, sa pagpaabot sa katumanan sa saad sa Dios, ang saad sa kaluwasan. Ang kasaysayan sa daang kasabutan susama sa atong kagalingong sugilanon sa kinabuhi. Sa sinugdan, ang atong kahibalo may tungod sa Dios walay porma. Apan ang Dios malumo og mapailubon, nagpadayag siyang kagalingon sa matag usa kanato. Sama kang Abraham, gitawag kita sa Dios. Ang atong kinabuhi nga giangkla sa atong pagtuo mamahimong panalangin sa katilingban. Nagapanaw og yatagan kita og misyon sa Ginoo, apan wala kita mag-inusara. Ang atong padulnganan giumol sa atong katilingban. Ang Dios naghimo kanato nga iyang piniling katawhan nga musubay sa iyang kabubuton og motuman sa iyang Dios nung mga plano. Apan pila kahigayon nga gitahod nato ang iyang kasabutan, tali kanato. Sama sa mga Israelita sa Kanaan, gilibutan kita og mga tao nga wala magtuo sa atong gituuhan. Usa gitintal sa pagsimba og laing Dios. Ang gingharian nagpahinumdom kanato sa kapeligro sa gahom ug bahandi. Dili unta mabahin ang gingharian sa Dios tali sa mga kabus ug adunahan, sa magamhanan og walay gahom. Ang paghingilin nagpahinumdom kanato kung unsay bation kung dili mosunod sa pulong sa Dios. Ang pagkahimulag sa Dios sama sa kamatayon ug kangitngit. Ang panahon human sa paghingilin nagdasig kanato og dili gayud magpakawala sa paglaom, panahon sa kagubot. Kung ana kita sa mas ngit-ngit nga dapit, mas klaro natong makit-an ang kahayag. Mabot na unta ang manunubos. Maranatha.